og nadungog ko ang usa ka dakong tingog sa langit nga nagaingon, karon miabot na ang kaluwasan ug ang gahom ug ang gingharian sa atong Dios ug ang pagbulutan sa iyang Kristo. Sa 11, og nabuntog nila ang yawa tungod sa dugo sa kordero og tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod ug wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Magampo ta mga igsoon. Niya no sahab ang ubos nimo nga lagad amahan nga langit nun. Wa ko'y mahimo kung sa akong kagulingon lamang panabot o kaalam o katakos. Apan dako kayog kahimuan karon sa ngalan ni Hesus, nagatindog ako diri nagapamulong sa ngalan ni Hesus nga maoy tinubdan sa kaalam ug kahibalo. Og adunay gahom nga magapasabot ka namo sa imong mga pulong nga nasulat sa balaang kasulatan. Og tungod niya ana, kaming tanan karon nagkayusa sa unahuna nga magahatag sa kaugalingon aron pamalandungan na imong pulong. Aron sa ingon niya na mahimo kaming takos unya abi-abihon diya sa imong gingarian. Nagampo ko nga gikan sa pinakabata hangtod gyud sa pinakahamto nga niya karon og makadungog niining lanog sa mikropono. Makabaton kaming tanan og tinguha nga makakaton sa imong pulong. Gamita kining iubos nimo nga lagad, Lord, nga magapaambit niini. Tuguti nga ang gahom sa balang Santo mamuhat sa matagusa ug labi na kanako. Amahan, ikaw lamang ang makahimo niini, ikaw ang nagtawag ug ikaw Ginoo magapahaluna sa imong mga pulong alang sa tanang igdulungog nga kini masabtan og makabaton og pagbati ang tanan sa pagpatalinghog og pagbuhat niini. Akong itugyan, isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay, ang atong mensahe karon mga igsoon, ang pagpangalagad nga tininuod. Atong i-evaluate karon og sukad sa pagsugod nato, niabot ba sa punto nga nakauna-una nata nga tininuod na gyud ning akong pagpangalagad. Na ako nag-ingon ko ninyo sa una, dunay sekreto nga idea aron mahimong tininuod ang pag-alagad. Kanang isipon nimo nga patay na kaugma. Og mangandoy ka sama nga wala na kamatayon. Hello. Libog ba? Libog? Isipon nimo nga murag mamatay na kaugma pero mangandoy ka nga wa na kamatayon. Sikreto na mga igsoon aron makapangalagad ka sa tininuod nga pag-alagad. Ngano man di ay doon na ba inangalagad nga dili tininuod? Naa. Madayag nato ni karon nga dunay pagpangalagad nga dili tininuod. Una mga kaigsunan, there are 4 important vocabulary words for a Christian in order for them to render true service to the Lord. Pila gani? Naba mo diya? There are 4 important vocabulary words for a Christian in order for them to render true service to the Lord. Dunay upat ka importante kayong mga sentence karon nga atong timan-an mga kaigsunan ingon nga mga Kristohanon aron makahimo kita sa pagserbisyo sa Ginoo nga tininuod. Una, salvation by the blood of Christ. Number 2, power to overcome the world. Number 3, kingdom citizenship. Number 4, total submission to the kingdom's authority. Ug munay sulod sa teksto nga atong gibasa karon mga kaigsunan. Andam na ba mo? Hinaot nga andam na ta mga igsoon. Salvation by the blood of Christ. Listen carefully para di ta malimbungan unya sa daghang mga hulungihong ug istorya-istorya mga kaigsunan. Ang kaluwasan yun nato pinaagi sa dugo ni Kristo, Jesus.
hingpit nga pagsalig sa kaluwasan nga grasya. Dunay uban nga nagduha-duha pa ni ining grasyang hatag nga kaluwasan, ayaw pagdaduha. That is finished work of Jesus Christ, 100%. Wala tay contribution. Hatag, gasa, 100%. Tinuod ba ang usas? Kanang mamalandong takaron. Saan ang usas, pastor? Once save, always save. So tunan na to ang Biblia migsoon, ug say iyang gisulti mahitungod sa kaluwasan. Diha sa 2 Pedro 2:20 sa unang sugnay, first praise, and when the people escape from wicked ways of the world by learning about our Lord and Savior Jesus Christ, sa tingin niyo, ligtas hindi? Sa dihang ang tao nakaiskapo gikan sa kadautan niining kalibutan na og nakakaton mahitungod sa atong Ginoong mangluluwas, luwas na siya mga kaigsunan. Luwas na siya kay ang atong Ginoong Hesus manluluwas man sa kalibutan. He is the Savior of the world once and for all. Atong usbon ang atong nadungog nga mga istorya. Individual daw ang kaluwasan. Ngunay sagad na dungog na to. Ang kaluwasan nga grasya igsoon dili siya individual. Wala magingon ang Ginoo nga okay magpakamatay ko karon kay hingtuo ka naman. Sunod tuig magpakamatay na po ka karon kay hingtuo ka. Wala. Dili individual. He is the Savior of the world. Meaning to say ang iyang intention sa pagluwas sa pagpakamatay alang gyud sa kalibutan. Muna nga wala ni siya nabayri tungod kay maayo kang tawo. Wala kami anhi kay aron maluwas. Ni anhi ka kay dunay nagluwas kanimo 1,992 years ago. Mao na ang kaluwasan nga grasya hatag pinagi sa atong pagtuo. So kining mga tawhana luwas na. Kinsa maning mga tawhana? And when people escape from wicked ways of the world by learning about our Lord and Savior Jesus Christ, luwas na, and then get tangled up with sin and become its slave again. Na usab na sila, nibiya na sila sa mga dautang kinabuhi kay nakakaton sila kang Hesus. Apan nagpagapos pag-usab sa sala, ingon ang pulong sa Ginoo mas daotan pa sila kaysa kaniadto. Hello. Ingon ang 2 Peter 2:21, it would be better if they had never known the right way to live than to know it and then reject the holy commandments that were given to them. Kadtong mga naluwas na unya nibalik sa pagbuhat og dautan, mas maayo pa lamang nga wala sila makahibalo sa kamataoran. Kay matod pa sa mga istorya, kining mga naluwas na mga kaigsunan, unya mubalik sa pagkinabuhing dautan, mao unya ang pinakadagkog syagit hilak dito sa impierno. Kay sagol namang pagmahay, naluwas naman nun tako. Nakabalo naman tako sa kamatuoran. Naanoon ko diri karon. Mao na nga mas maayo pa nga wala na lang sila mahibalo sa kamatuoran. Akong pangutana karon, luwas pa ba ni sila? Kamo na lay mo tubag. Munang dili ko mutuo anang doktrina nga once save, always save. Salvation by the blood of Christ, after being saved by grace through faith, we need to work it out with fear and trembling. Human kita nakadawat ni ining kaluwasan nga gasa hatag grasya, human na gihimo na sa Ginoo para sa tanan
kinahanglan nga ato kaning panlimbasugan kay mao ni siya'y pinaka-basic requirements aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Klaro ba? Dili tangay malibog isuon. Lahi ratong work aron maluwas. Kini siyang workout alang sa mga nangaluwas na. Hallelujah. Philippians 2 verse 12. Maminaw gyud maayo. Human kita naluwas sa grasya hatag sa Dios 100% finished work of Christ, we need to continue in faith. Kinahanglan magpadayon kita sa pagtuo without being moved from the solid foundation of the hope that without being moved from the solid foundation of the hope that the good news contains. Dunay mga sulod kining Biblia nga gitawag og good news, dunay mga pamaagi, gisulti, gitudlo, kinahanglan magpadayon kita sa pagtuog, magkinabuhi, dili matarog. Muna ang giingon sa Colossians 1:23. So adto ta si kaduha. Ingon ko ganiya, dunay upat ka mga sentence nga angay natong hinumduman. Ingon nga mga Kristohanon aron makapangalagad ta sa insaktong pagpangalagad nga tininuod. Kay dunay ma-discover na to karon nga dunay nangalagad nga dili tininuod. Number 2 is power to overcome the world by denying our emotions. Gahom sa pagbuntog sa kalibutan, pinaagi sa pag-deny, paglimod sa atong kaugalingon o sa atong mga emotions. Kinahanglan masabtan nato ni mga kaigsunan. Dunay mga pagtulunan ang atong Ginoong Hesus. Ang Ginoong Hesus ba nimo nga nailhan mao bang Ginoong Hesus karon nga imong paminawon? Hello. Hello. Ang imo bang Ginoong Hesus nga nailhan nga giwali sa mga pastor, mao ba ning Ginoo ha karon nga nagsulti sa Mateo 10:37? Basig lahi ha. Ingon diri ang Ginoong Hesus, ang nahigugma sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili takos kanako. O ang nahigugma sa iyang anak nga lalaki o ang iyang anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. Naghisgot o nagtukbil na kini sa atong mga emotions. Tungod kay labi nagpinangga kay tas tong mamag papa. Labi nagpinangga kay nato atong mga anak. Do nagay miingon nga og akong anak na gyud markahan murag magpamarka na lang gyud ko. Tanawa lang giingon ni Hesus, ang nahigugma sa iyang amahan o sa inginahan labaw pa kanako, dili takos kanako. Ug ang nahigugma siyang anak nga lalaki ug anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. We need a power to overcome the world by denying our emotions. Kung dili ka kabugti mga kaigsunan, dili ka takos sa Ginoo. Unsa nang bugti? Doon na ba'y binisaya nga bugti diri sa Cebu? Garing? Konsolasyon, bugti. Bargain. Ilis. Bugti. Bargain. Kana nga prinsipyo ang ahuptan natong mga Kristohanon aron makahimo ta sa pagpangalagad sa Dios nga tininod. Walang kapamilya, kung sa ingon ni Irap. Walang kapatid. Kay usaha igsoon, mabugti nato. Mabugti nato ang Ginoo kay pamilya lagi. So kung gusto kang
makapangalagad sa Ginoo sa tinuod nga pagpangalagad, dili nimo palabwan sa gugma sa imong pamilya ang gugma sa Ginoo. Dili mo surpas ang gugma nato sa pamilya, ang gugma sa Ginoo tungod sa gugma sa tong pamilya. Ambot pasabot, kung nahigugma tag 99% sa atong pamilya, dapat 100% sa Ginoo. Kung nahigugma tag 100% sa atong pamilya, dapat 101% sa Ginoo. Sultihan ta kamigsoon. Nagingon ang Biblia, dili gyud katakos Ginoo. Dili katakos kung labaw ang imong pagugugma sa imong pamilya kaysa Ginoo. Atong pamalandungan ni karon. Kaya ba nato ni? Power to overcome the world by denying our emotions. Basig ang uban mingon nga, binangga kay ni akong anak, di man gid mga lagad sa Ginoo. Puslanang ma-impierno siya, magkuyog na lang pud mi. Pastilan. Kinsa may nasayod, basin day kato siya, luwason ra pud sa Ginoo, tandugon ra pud sa Ginoo, kay samtang may kinabuhi, dunay paglaom. Amen. Samtang dunay kinabuhi, dunay paglaom. Kanang pamilya nimo karon nga wala pa mosunod sa pag-alagad, di ka kahukom na kay buhi pa. Moabot ang panahon nga tukbilo na sa saktong panahon nga gitagal, basin siya mahibalik diha sa tilan sa Ginoo. Munang ikaw nga nahibalo karon, naa sa linya karon, kinahanglan pag-od lig-on ka sa imong tinuuhan, dili maparog. Pa birthday nako pa, Domingo mangyod. Ay lang sag simba diha. Pwede ingnon nimo nga, nak, kining ting simba na mo para girigahin na gyud sa Ginoo. Bisag pila ka litson pa na. Binli lang ko, ana na ko niyang gabi. Pwede man ingnon na to na. Hello. Kay tungod kay ang pagpangalagad sa Ginoo, pwede nga nangalagad ka pero dili ka takos. Kanusa ka mahimong takos Ginoo sa dihang higugmaon nimo ang Dios labaw sa imong pamilya. This is the power to overcome the world by denying our emotions. Then number 3. Kay nagsaad ko ninyo, nagpaambit og upat ka mga importanteng sentences nga kinahanglan masabtan nato ingon nga Kristohanon aron makahimo kita sa tininuod nga pag-alagad. Dawaton ba sa Ginoo ang tiyaw-tiyaw nga pag-alagad? Ingon ang pindadayag, kung bugnaw-bugnaw, init-init, dagaang, lukewarm, isuka ka. Munang, gipangusga nako ang paghatod kaninyo sa mensahe, nga kinahanglan masabtan nato kining upat ka mga butang, aron makaalagad kita sa tininuod nga pag-alagad. Number 3, mga kaigsunan, full loyalty to the kingdom family. Dili 3/4, dili katunga, dili 99%, full loyalty to the kingdom family. Kaya hangtod karon mga kaigsunan, daghang Kristohanon gabakaang. Unsa nang bakaang? Sa Ginoo ang isa katil, ang isa katil tupas kalibutan. Gabakaang. Dili dawaton sa Ginoo ang bakaang. Dili dawaton sa Ginoo. Gusto ang Ginoo full. Nakabaton kitag Dios nga bughan. Kung dunay nagwali ninyo nga, okay lang, apil na ito, basta kay ayaw lang pod kalimot og hatag sa imong opiring. Uyaw na magsoon. Igsoon, sige lang, ug di ka kasimba, ayo lang kanang ang imong opiring ha, ilang kalimot. Uyaw na. Nakinahanglan ang Ginoo sa imong full loyalty diha sa iyang pamilya. Ato dong basahon. Ingon siya karon sa Lucas 8:21. Kanabang Lucas, kanabang Hesus nga imong nadunggan sa una sa mga pastor, mo bang Hesusa pug kaniron imong gituhan?
Wa may mitingog. Usbon na kong pangutana. Kanang Hesus nga nadunggan nimo sa mga pastor sa una, mo bang Hesusa karon nga nagsulti dinhi ni ining bersikulo ha? O kung mao, maminaw ta niya ani. Ayo tungod nako kay kulang ra ko sa kagwapo aron ganahan mo maminaw, di po ko kay maayo mo garay. Paminawa si Hesus. Ingon siya, apan siya mitubag ug miingon kanila, ang akong inahan o ang akong mga igsoon, mao kining mga na nagpatalingog sa pulong sa Dios ug nagbuhat niini. Tiyaw ni mo na ang atong Ginoong Hesus ang giilan niyang igsoon ug inahan kadtong naminaw niya. Makaingon bata nga Ginoo, wa poy batasan ning Ginoo nga makaingon bata na nga wa may pagbati siyang pamilya. Di ta kaingon ni ana. Di ta kaingon nga walay kaluoy ang Ginoo sa tawhanon. Di ta kaluoy nga di ta makaingon nga walay emosyon ang Ginoong Hesus. Kay gani sa dihang si Lazaro nga namatay nga amigo kay niya namatay. Si Hesus mihilak. Dili ka kaingon nga walay emosyon si Jesus. Hilak gani si Jesus. Pero ang bot ipasabot ni Jesus diri nga ihatag nato ang full loyalty sa pamilya diha sa Ginoo. Wala po nagbuot pasabot si Jesus nga di na nato ilhan ang atong mga parintig, pamilya, nga wala mga lagad, umuuban diri. Dili na mo ibot pasabot ni Jesus. Ang buot ipasabot ni Jesus nga ang acknowledge nato nga hataga nato taas o hingpit nga loyalty kinig yung pamilya sa Ginoo. Amen. Kining pamilya sa Ginoo. Unsa man ang full loyalty, dili gyud ka musultig dautan batok kay igsuon mo pamilya mo sa Ginoo. Dili nimo siya dauton. Lahi man ang imong badlongon o inigsoon, lahi po ng dauton kay kanang dauton bisag way gibuhat nga dautan, ang imuhang tumong sa kasing-kasing nga i-down gyud siya. Samtang kauban sa pamilya, ihatag yun ang full loyalty. Kay ang giilan ni Jesus nga mga igsuon o iyang gilikanan, kadtong namati sa iyahang mga pulong. Munang kadtong giilan ako nga membro, kadto rabong mamati sa kuang mga wali. Mao manaybot pasabutan na. Ikaupat na ta. Total submission to kingdom's authority. Total submission. Kay hangtod karon nakit-an sa Ginoo ang mga Kristohanon. 1/4 ray gi-submit. Katunga ray gi-submit. Napay gi-reserba sa iyang kaugalingon. Doon na pa ba kay gi-reserba para sa imong kaugalingon? Hello? Doon na pa tayo gireserba usahay. Ang uban mga kaigsoon, doon na pa gireserba silang kaugalingon. Pero, ang himong takos para sa Ginoo, para sa gingarian, ang tininuod nga pag-alagad, doon ay total submission to kingdom's authority. Ingon diha sa Mateo 16:25, kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. O bisan kinsa nga maghatag sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag hinuon niini. Murabag ang panultihon ni Jesus. Unsa ni siya nga kain pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay apan lumakaw ka o magmantala sa gingharian sa Dios. Si Jesus na mismo nagtawag apan daghan pa siyang usa ra man unta ni iyang request. Kung naa daw karon maayo magison o kung sa gyud ning Ginoo nga atong gisunod. Labaw pa ba siya ka istrikto sa Spanish? Usahay ang atong nahibaw-an mahigugmaon siya kaayo, kind, loving. Pero nga nung inani naman siya ka istrikto karon dinhi sa Lucas 9:59-60. Nga
Musunod naman taning tawhana unya mingon magyod siya nga sige pa maglamay, mag-funeral pa mi sa akong amahan kay namatay. Pero unsay tubag ni Hesus? Pasagdi ang mga patay. Dunay duha ka klaseng patay. Patay physically, patay spiritually. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kagulingong mga minatay. Apan lumakaw ka nga magbantala sa gingharian sa Dios. Nakasabot ang Ginoong Hesus nga usahay kanang mutanaw kag mga salida. Gikan sa Greek mythology hangtod sa mga Buddhism, hangtod sa nagilaing mga reliyon, gisimba nila ang patay. Nakamatikod ba mo na igsoon sa mga salida? Nga dili Christian? Nga kung mamatay ilahang mga ancestor, mag-ana gid sila ito, magluhod-luhod, mag-pay respect. Kaya ang ilang utok magigsunan, bisag dili pa sila musulti, dako og taas kaila ang pagtawd sa mga minatay. Kanabang musimbag yung silang minatay. Kita mo na mga salida? Labi nag-insik, mga Buddhist, musimba silang minatay. Usahay, taas pa ang atong pagtahod sa mga namatay kaysa buhi pa. Tingala ka igsoon, mamatay, inig sa gasakit pa, patindaghanag buhing baboy ito, sa gasakit pa. Mag-utan-utan ra magwan ra. Pero pagkamatay, gipang-ihaw tanang baboy. Wagi kakaon og nilat ang baboy tong tagiya nga namatay. Kamatikod mo na? Tingali kamatikod mo no. Ano man? Taas kaayo ang pagtahod sa namatay. Unang si Jesus nakasabot. Wala ni but pasabot nga diri na to makigsunan, wala na tay pag-atiman sa mga nangamatay. Ang but pasabot ni Jesus niini kung taas ang imuhang pagtahod niya, mas taas pa ni bisan kinsa, bisan pagpatay dili na tahuron. Basta kay ang Jesus moingon. Amen ba? Gisugo ka karon ni Jesus, ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga Ginoo, unya mananghid pa ka, kinsa may kinabuhi, kinsa may tagis kinabuhi day. Dunay pastor Wigson mo tinuod ginhitabo kay permintin ng giwali. Namatay iyang anak. Pagkamatay siyang anak, Domingo man gyud. Niya siya may muwali. Gibiyaan niya ang anak koy. Gibiyaan niya ang anak. Goal kay nga asawa nga numula ka makamupay pagabugto sa tong anak na matay. Siya, dili ko kabuhi anak. Doon ako'y Ginoo nga makahimong makabuhi niya. Ug buot niya. Hingadto gi sa simbahan mga igsoon, nakadungog mo istorya, daghan na nagi po sa Facebook. Hingadto gi sa simbahan bisan namatay ang anak. Sultihan ta mo igsoon. Gibuhat gyud niya ang buluhaton. Paguli niya nabuhi ang anak. Una nga, ang tagiyas kinabuhi mo'y musugo, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Lakaw o iwali ang gingarian. Munang wala ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. Siya ang pinaka-honorable ni dili ni bisin kinsa. Bisan unsang mga event, activity sa kalibutan, ang pinaka-honorable sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili si pastor, kundi si Jesucristo nga mao'y tinubdan sa kinabuhi. The one who voluntary as to follow. Ari gyapon ta sa pagtulunan ni Hesus. Usbuna ko, ang Hesus ba nga imong nadunggan sa una? Mo ba ning Hesus sa karon? The one who voluntarily asked to follow. Ug may usa-usab nga mingon kaniya, ako mosunod kanimo. Voluntary na. Ganiya si Jesus may gaaghat. Sunod nako, karon voluntary.
Siya na'y nag-volunteer. Ginoo, musunod ko nimo. Apan, nanapoy apan. Kining pagpangalagad sa Ginoo nga apan-apan mga igsoon, dili gyud natakos. Apan tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga tuwa sa akong balay. Apan si Jesus mingon kaniya, walay tao nga makakupot sa iyang kamot sa daro ug sa magalingi takos sa gingharian sa Dios. Nawa ko mag-ingon ninyo karon kay gilisod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Gitistingan lang ka mga igsoon. Nahinomdom mo ni Moises nga gidala niya ang anak si kinsa? Nagihalad dito sa si Abraham. Kani kong asawa bright kay ni history kay aganing mga kwan. Gidala niya ang anak dito. Usa ka buk anak sa aran pagid siya nga mahimo kang amahan sa tanang mga nasod ug sama kadaghan sa balas sa baybayon ng imong kaliwat, pero sa usa ka higayon ni ana gisugo si Abraham nga dala imong anak og ihalad. Unsa man ang ihalad nga anak, ihawon na. Hello, ihawon. Ingon ba si Abraham nga Ginoo, ingon ka. Gulang na kay mi nakabatog anak unya paging ipahalad. Oh. Gitistingan si Abraham ang iyang pagtuo. Pagingog gapusa, gigapos pod. Gibutang na. Pero pag aksi og bakyaw, ayaw. Tara bitaw dito. Ang akihalad. Ana nang ginuigso ng itong gilagaran. Ang usa ka batanong dato kayo. Hambugiro. Ginoo, unsa pa may mga natuman na nako tanang balaod. Unsa may gikinahanglan lang sa kinabuhi. Unsa ingon sa Ginoong Hesus? Aw mo ba? Natuman na di mo tanang balaod? O sige, baligya tanan nimong kabtangan ihatag sa mga kabos. Naminghoy ang datong batanon. Minghoy. Sayang ka ibaligya ang tanan niyang kabtangan o ihatag sa mga kabos? Pero hultihan ta mo, ako wala ning banabana og dunay basihanan. O gitininuod niya baligya. O gitinuod yun niya baligya. Sa tinuod lang, way siguro, mingon siya, ayaw lang bitaw, gisulayan lang ako. ako rin nagsuon, wala na sulat. Pero banabana na ako, mao gina, siya nga ibaligya tanan, saan may panginabuhian, saan may kapuyan? Mao ra gihapon na migsuon. Gitanaw sa Ginoo ang imong kasing-kasing o priority ba siya sa imong life? Hallelujah. Tapos na tayo, magkonklusyon na ta. Ang tininuod nga pag-alagad magsuon, mao ni siya. Gawas niya adtong upat. Unsa to kaluwasan pinagisdugo ni Hesus. Sawa na ipagpasapayan sa uban. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo, kompleto tanan na diha mga igsoon. So ang tininuod nga pag-alagad atong pamalandungan karon. Ingon diri sa Jacobo, James, Santiago ni siya 1:22. Himua nga magtutuman kamo sa pulong ug dili lamang magpapamamati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon. Kaysa ay ma-feel na ko igsoon nga murag entertainment ra ba ni pagpamita paminagwali? Entertainment lang ni magsoon? Kamo lang mo tanaw ra tag salida ba mga news, mga balita, inanara? Pero ang tininuod nga pag-alagad dili tigpamati kundili magtutuman. Posible ba nga dunay mga Kristohanon nga limbungan? Doon na. Ang pinaka-worst is ilang kaugalingon mao ilang gilimbungan. Mas mayo na lang ng limbungan ta sa uban, murag maluoy pat gilimbungan in town siya. Pero ang pinaka-worst kanang ikaw ra ba galimbong sa imong kaugalingon? Unsa man, igo orang naminaw, walay application. Ingon diha mga kaigsunan, and become ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. We must be doers of the word. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon
ang imong tinuuhan madayag pinaagi sa imong binuhatan. Your time, your priorities. Kining imong gibuhat resulta ni sa imong tinuuhan. So dili nimo malimbungan. Ang pastor pwede ra malimbungan gamay. O pwede ra man na mailad imong igsuon. Pagkaloyo, libakon. Pero ang Diyos dili malimbungan. Hallelujah. Nahibalo siya og tininuod ba ang imong pagpangalagad? Doers means people. People who take action and implement. Kung sa ginang doers, mo ni tininuod nga pag-alagad. People who take action and implement. Put into practice what they have heard and learned. Kung sa ilang nadungog, istorya-istoryahon, nadungog, ilah yung iput into practice ang ilang nakatunan. And live what they believe. Nagkinabuhi sila kung unsay ilang gituuhan. Mauna siya ang tininuod nga pag-alagad, doers of the word. So karon nagiton ta mo mga igsoon. Mag-Christmas party ta, magasto ta. Kapag yo'y bagong tuig, magasto na pud ta. To na po'y Thanksgiving, magasto na kita. Unsa man gi priority nato kung doers ta sa Word of God. Ako mong hagiton, kumbitsihon, mag-raising funds ta for evangelism. Maghimo tag box dire para sa evangelism. No? Atong gahinan ang evangelism, discipleship program. Kini mo'y pinakatapusang isugo sa Ginoo. Pinakatapusan, maghimog disipulo. So, kung doers ta sa word, tagaan nato ni siya priority. Himuon jud nato ni Migson kining discipleship program through cell group Bible studies and annual seminar. Ako na ning gistoryan news daghang panahon ug ako gyud ni ipurso alang ninyo kay nagtuog gyud ko nga kita mga sumusunod sa pulong sa Ginoo. Maghimo tag annual seminar nga Gospel of the Kingdom. Kay wala kayo nag seminar aning Gospel of the Kingdom Migson. Mo naman na ang pamagi aron masangyaw ni sa tibuok kalibutan ug moabot ng katapusan.